programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Pila man mo hatag bayad? Tagay lang ko bisag piso do lamang ka ito. Mas labing maayo. Salamat. Hindi, iduta sa view bay. Sure ko mabot 1 milyon akong paglublog. Ari ko na ang pahuway ay. Pahuway sa kuwan ay. Hago, hindi kang biyahe. Okay, Nikos. Nikos. Oh, sige, kana may ganahan nga post. Kanang lain na sad. Kanang pinakaatya pa mo, diya po nga to. Oh, unsa man nga post? Kana godog. Hot and spicy. What? Sige. Kana. Kanang next position. Kanang pinakahat jud kayo. Gusto din mo pinakahat ha. Ginagawa mo. Unsa man na? Magtarong ha. Kana gog pinakasimple nga hat ragod. Ay nga na. Okay siya. Okay, sige. Next pose. Okay, sige mana. Esa kay ako sa check ang picture. Patay. Wala din na record. Pagtarong ano eh. Ibus ba na ako ni PHN? Wala gi ma-record. Sa PHN. Pornhub. Ha? Say Pornhub. Nga, PHN man. Puro hat na lang. Abi ko Pornhub. Sige, balik shoot ha. Kaya ako na record na. Sige. Ano nga yan ha? Okay. Kami hindi, ha? Eh, para magbato challenge, no? Hindi na ito lahan. Burugoy, patag na, right? Bumita ka sa lahan. Asa, pre? Asa man daan ni Ron? Hindi na, matag-susuro na. Asa, tagal ba? Bitaw, may pa kay labon. Buhaw na buko ba? Oo, lagi, pre. Maho kayo, eh. Saan man yung munta kwarta. Kasi ikaw, pre, na kwarta, pre. Kwarta? Hindi problema. Ako bala. Kwarta pa imo. Uy. Patay mas mo din eh. Sige, pagitan pamagin eh. Ato ta tindahan mangutang. Okay. Oh, may dugayan. Tana. Ta. Mas din eh. Hey, what happened? Oh, kung sa sila bay, kasi nag-vlog na. Matay, naghala na kay vlogger na bay. I-appeal ka na sila bay, basin mo rin na magka-viral ako. Ga-vlog mo, sir? Okay, ga-vlog po ka, basin ganahan mo mga apel. Kung sa'yo ga-vlog? Ga-photoshoot na me. Vlog mo, sir, nga press yun na. So, what's up mga tipak? Nangigigil ako! Yan na ba, sir? Ako ka na? Vlog ba na? Dili man na vlog. Ay, di, sir. Vlog ni, sir. Di ni vlog. Kaling press yan ba? Yan ba, sir? Di vlog. Jama magka. Di na vlog. Vlog na. Jama, orit ka. Di lagi ni vlog, sir. Vlog lagi na. Taka, oray. Vlog lagi na. Taka, oray ka. Di lagi ni vlog, sir. Buwan ni mo, gina ka vlog. Ya vlog. Sabot. Di jud kasabot ah. Ginang kag vlog, dili na vlog. Ako may himong bugo. Nakadukaw. Nagubara kag alusot ano. Dugay na human. Tungora nimo, bugo kay ka. Di na bugo ha? Di na ka vlog na. Bugo.
Pinabuguan sa mga tanan. Bugo. Bugo. Tangoy na siya. Bugo yan. Lah, kasabot ko vlog. Tingkan na, o vlog. Vlog kasi ya. Nya, ano vlog may vlog man yang gikuan. Bugo yan. Sige, balik na pwesto, sir. Okay. Kuan, mag-shoot at to, sir. Okay. Okay, next post. Sige ba? Lahat. Asa naman ito tindahan ng pidring niya nga naa naman ito dito all. Na ganina tagalibot-libot. Nausa na na. Padayon na ta pre. Tara ta manguta ta na ta. Dong, kawawa si Kayo. Uy, why saan mo kita sa balhabal? Balik sa balinan dito ka, may tinda dito. Ito nga akong pasayro ka na grabe, tihika piso na pwede hatag. Asa ka tong, Ito na kung nisakay na ako dito gani ha. oh, taga-tipak finers? Oh. Away ayo mga tawhana na. Mga bitsa kayo ng batasan ngayon. Tingin kayo. Pero kani ato gyapon sila suportahan god bisag mao gyapon ko. Eh, alay, sa ato lagi palit. Sa balin ayo ko. Okay, ko ilaran yung gusto na kayo. Di ko kinis paring. Oh, kayo. Ang ka problema anak kay di mo jud ko moinom og tuba god kay mo ni akong kuan tiyan nga grabe play ana dada. Yamas. Ikaw di ka ba mo tuba? Dili jud. Nay naong murag liguan di mo tuba. Sabi no Oy, isang no. Uy. Steve ni no. Tara, pwede mo tana? Oh, asa na dito tong tindahan lang. Nang pidring. Uba, Sergey. Nun lagi mi ba? Mangutang dito ba ah? Uhaw na kayo? Oy, mga tipak miners. Mga panis tipak mo nini. Finers tipa. Mga tipak miners ni. Anong ita mo tindang pidring? Kani to ay. Wala dito ay. Oh, Oh, dadali lubat na naman na hapit. Ah, mau ba? Lubat na? Ah, sige magkita mo dali. Lubat mo dali. Lubat na kameraman. Lubat na lagi. Asa mo ko napit og battle challenge na ha? Di na lang ko mag-battle challenge. Basta sayo na lang ko anay para sa kong vlog. Ginagawa mo. Wag mo man nagpag-word one. Asa to si atong beauty pack? Oh. Oh, mao na. Mo na sila pe. Mo na katong part 1 beauty pack. Ta tulong ta. Ta. Alegría y cosa buena, dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Uy, pre. Ano ka na? Diba ikaw to si beauty pack katong part 1? O katong pag part 1 bitaw. Gablog-blog na po ka. Oh, ako to apple mare. Oh, sige. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Wala god. Beauty pack. Silpin na ba? Oy, kato sa beauty pack. Dalat ko ni Pobelayka Castillon o si Mariela Ninipot. O pa-shout out si Jungkook o si Ira May Dulauta. Shout out ko ni Ashley Joy Dulauta. Shout out ko ni Talsap. Shout out ko ni Rode Canigen Jr. Shout out ko ni Jerilyn Adaptar o ni Danberg Silicios. O special shout out day ko ni Jacqueline Pagibal Humawan. O more to mga tipak. God bless. God bless.